Ang nahuman nga open discussion tali ni Mayor Joseph Cagas ug mga barangay opisyal sa Digas City nagpakita sa matang sa liderato nga abri sa pagpaminaw, andam sa pagsabot ug lig-on nga prinsipyo bisan pa sa mga dili angay nga pamulong nga una nadawat ni kahugpong Mayor Joseph Cagas gikan sa social media ni punong barangay Oscar Bukol. Nagpabilin si Mayor Cagas nga kalma, matinahuron ug nakasabot kung asa nagagikan ang gipati ni punong barangay Oscar Bukol. Nasabtan sa mayor nga adunay mga kabalaka si Kap Bukol, hinungdan nga wala niya napugngan ang iyang emosyon. Apan, importante sab nga ang atong mga sentimento ipadayag sa husto nga pamaagi ug plataporma. Apan, ang maayong balita, ang duha ka lider nagkasinabtanay na nasabtan na ni punong barangay Bukol nga ang iyang mga kabalaka gikabalaka pod ni Mayor Cagas ug pinaagi sa pagkinabangay sa duha ka lider sa opisyal sa syudad ug barangay kauban ang mga heads sa departamentong involved sa maong issues. Kini sibilanon mahatagan ug pagresolba si Kap Bukol mapakita ug pagkahamtong sa pag-angkon sa iyang mga kasaypanan ug pagbiay-biay sa mayor ug sa si Mayor Cagas. Usab nagpakita og padayon nga pagsabot uban sa pagdawat sa pagpangayo nga kapasiluan ni punong barangay Bukol. Kini nga panghitabo naghatag og sumbanan sa mga kahugpong ug digasinyo nga bisan sa panagbangi adunay gihapontay makab-ot nga panaghiusa basta adunay abri nga komunikasyon ug mutual nga respeto. Sa katapusan, ang tinuod nga liderato dili makitaan sa kasaba kundili sa kalma, sa kamatuoran ug sa kahimtang nga bisan gitamay, gibiyay-biyay o gipasakitan, nagapili gihapon sa pagtinabangay kaysa katapusan. Ang tinuod nga liderato dili makitaan sa kasaba kundili sa kalma, sa kamatuoran ug sa kahimtang nga bisan gitamay, gibiyay ug gipasakitan, nagpili gihapon sa pagtinabangay kaysa panagbangi ug mao kini ang gipakita ni Mayor Joseph Cagas. Saludo kami nimo kahugpong Mayor Joseph Fortech Cagas. Salamat po mga kapitan sa barangay. Salamat punong barangay Bukol. Ug mga kasagpa, mausab ni ang komento ni Kapitan Oscar Dulong Bukol Jr. sa wala pa siya nahitabo ang iya nga kahiagom sa kinabuhi ug atong basahon. Mauning panahon na ni adto ko sa City Hall. Sila tanan ako, isa akong dala concern sa katawhan. Tanan media ug chihuahua nila naa didto, nagpa-picture pa sa kuha. Kung tinud-anay lang, unta inyong panaghigala sa kuha ug serbisyo ninyo sa katawhan, ako pa mismo ang mangampanya sa inyo. Kaso, plastik kayo ka, gisayangan nimo si Dudong Bukol Yorme. Never ko nagdala og pasyente sa imuha opisina bisan sa mga okasyon sa TDM o 3 de Mayo. Wala moagi panglimos ang 3 de Mayo City Hall. Wala mahimong balangingi ang 3 de Mayo sa City Hall. Naningkamot mi sa mua diri. Kining admin ining page ninyo
nga pagdaot sa kuha gibuhat og tama jud. Imuha ning grupo hugpong paghugpong mong way pulos. So, mao kato mga kasagpa ang panagbangi nga dili pagid nato kaya tanto nga masabtan, pero hoping na magkaroon na po ng hustisya si Kapitan Oscar Dudong Bukol, kaya nagwala na gid ang ubang mga tao, ilabi na gid sa Dagu City ug sa uban pang mga lugar. So condolence po sa pamilya ni Kapitan Dudong Oscar, at tayo po ay manalangin na sana magkakaroon na po siya ng hustisya o agarang hustisya. Laban lang po tayo ng patas sa mga kasagpa. At syempre ako po ay nagpapasalamat sa ating mga viewers at maraming salamat sa pag-subscribe. Mag-ingat po tayo palagi. God bless Pilipinas.